sa paghatag og moral nga suporta o pagwagtang sa kahingawa o kabalaka sa mga evacuees. Ang Cebu People's Action Center nang hatag og hot meals dinhi sa gym sa San Roque sa Talisay. Usa lang si Mary Ann Baclaan, 33 anyos, taga Barangay Dumlog, Talisay, ang naniguro sa pagdangup sa evacuation center sa gym sa San Roque. Gisiguro ni Mary Ann ang seguridad ug kaluwasan sa iyang anak nga duha pa lang kabuwan nga bata. Sa hulga sa Bagyong Basyang, naniguro na si Mary Ann sa pag-safety sa iyang 5 ka mga anak. Naami dire karon kay nag-evacuate mi kay naana sa Bagyo, and then risky kayo nga mo ang kahimtang kay naami sa Tent City, and then ang amo ang kahimtang dito is dali ra kay mapadpad among Tent City, so delikado kay siya sa mga bata. Si Governor Pambari 4 nagpahatod og pagkaon sa mga evacuation center aron adunay init nga pagkaon ang mga evacuees samtang magpalabay sa pag-igo sa Bagyong Basyang. Sa atong gobernador kay daghan kayong salamat sa pagkabana nimo sa imong katawhan, sa paghatag namong pagkaon na wala mi nimo pasag dire nga nag-evacuate mi dire sa gym. Ako, si Liani Almonia, sa bagong liderato, manginlabot magpakabana tungod kay ato ang sumpo.